Tag-una sa ato maisgutanan karon nga buntaga, mga kahigalaan, usa ka driver og mga pahinante sa usa ka wing van nga niluwas og 6 ka mga tawo nga mga naanod sa baha didto sa may Kutkot, Liloan atol sa pag-igo ni Bagyong Tino. Ni ani kini og mga pagdaig og giisip sila nga mga heroes. Straight to the point. Lakip sa ilang nasalbar maong usa ka pulis nga na-duty ni adtong higayuna subay sa ilang deployment tungod sa bagyo. Straight to the point. Apan sa mga pagdaig sa mga tao og daghan ang nangalipay, duna mahigalay wa malipay sa gibuhat ining driver og pahinante. Ang tag-iya sa wing van Straight to the point. nasuko ngano, mga higala, nga matod pa nasuko sa ilang gibuhat o gani gitaktak pa ang driver og mga pahinante sa ilang mga higalang trabaho gumikan kay ilang girisgo sa pag-ubog sa baha ang sakyanan nga posibleng ikaguba sa makina niini. Straight to the point. Mo'y gidangat ining kalakihan. Kagi ka lang kataw-katawa, mga suking tigpaminaw. Ha? Kay mahimo man ni, mahigala, mo adto sa sila sa Department of Labor and Lakin. Unsa ba ning kalakiha, mahigala, nga emergency man gud na. Duna, mga higalay, bagyo, dunay baha. So ang driver nakahuna sa mga higala nga iyang itabang ang iyang wing van. Matod pa daghan tayo naka sakay, di man madalig kaanod, mga higala, ang wing van, mo'y nakatabang gyud sa mga tao. Dunay 6, matod pa, mahigala, apil ang usa ka pulis nga kini ni ang naluwas kay taas man ang wing van. Taas man ang wing van, so nakatungtong sila dito unya lisod pud anuron kay bugat ba. So naay mga nangaluwas. Lipay ang mga naluwas, lipay ang mga tao nga nakakita, ilang gidaig ang driver, pero dunay wa malipay. Mao ang tag-iya kay ngano nga giubog sa tubig ang wing van. Mo'y gidangat hinuon ning kalakiha, mga higala. Ay para sa tag-iya, mas mahal pa ang wing van kontra sa kinabuhi ug wa say labot anang uban basta ang importante ang iyang wing van. Tula ning agi kataw-katawa, mga higala. Katarik pagtagad buntaga, pwede pa man ning mga mga higala sa Department of Labor ining kalakiha. Kay valid man sad, mahigala, inang gihimo nga rason, mga suking tigpaminaw in town. Straight to the